Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manao sa kanimo. Ikaapat nga Domingo karon sa Pasko sa pagkabanhaw nga gi-deklarar kini sa simbahan og the Good Shepherd Sunday. Nya giampo nato ang bukasyon sa pagkapari o pagka mga relihiyoso nga unta ang mga bukasyon sa pagkapari magpadayon nga mo-attract sa mga batanon o ang mga nangapari na sama namo magmatinud-anon unta sa among pagka pangulo sa pagtuo. Iampo po nato ang tanang mga pangulo, labi na tanang mga nasod, nga unta maliwat sila ni Kristo, nga mahimong maayong magbalantay sa mga katawhan. Iampo po nato o pasalamatan ng Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga nagpadayon sa pagtabang nato dinhi, labi na gyud sa mga namalit sa atong mga slots, aron matuman, makabot nato ang atong mga proyekto, ang katumanan sa atong proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon, pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan o kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako dako uyamot sa huna-huna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton kay akong sala akong dakong sala busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kitang makagagahom og tunhay nga Dios, dad-a kami nganha sa katilingban sa mga nakatagamtam sa mga kalipayng langitnon, aron madangat namo ang kamapaubsanon gumikan sa kalig-on ni Kristo among magbalantay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya mitindog si Pedro uban sa napulog usa ka apostoles ug sa makusog nga tingog miingon kanila, mga igsuon kong Hodeo ug kamong tanan nga nagpuyo sa Jerusalem, pamatian ninyo ang akong isulti karon. Busa ang tanang mga tao sa Israel kinahanglan masayod nga kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas. Sa pagkadungog niini sa mga tao, natandog sila pag-ayo ug giingnan nila si Pedro ug ang ubang mga apostoles. Mga igsuon, unsa may among buhaton? Unya mitindog si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan maghinulsol ug magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Kay ang saad sa Dios alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atoa sa layo, tanan nga pagatawgon sa atong Ginoong Dios. Nangalyo po si Pedro kanila ug miagda nga nag-ingon, luwasan ninyo ang inyong kaugalingon sa silot nga ipahamtang niining daotang katawhan. Daghan kanila mituo sa iyang mensahe ug nagpabunyag. Mga 3,000 ka tawo ang nahidugang sa pundok sa mga magtutuo ni adtong adlawa. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Sa lunhaw nga sipsipanan, iyako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinawon nga tubig, iya akong gidala, iyang gihupay ang akong kalag. Iya ko nga gitultulan sa matarong nga mga agianan,
tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kaya na ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw og sungkod, giatagan mo ako og kaisog. Gihikyaran mo ako lamisa sa akong atubangan. Samtang nagtanaw ang akong mga kaaway, gidihugan mo ang akong ulo ug lana. Nagaawas gayud ang akong imnanan. Ang kaayo lamang og kaluoy, maoy nagasunod kanako. Sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo. Sa mga katuigan nga umaabot, magbalantay ka nako ang Ginoo. Wala na'y magmakulang baka nako. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pedro. Kay dalaygon ba kung magantos kamo sa kastigo nga angay kaninyo, tungod kay nakabuhat kamo dautan? Dili gayud. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog, bisan pa sa inyong pagbuhat sa maayo, manalangin ang Dios kaninyo tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron magantos, kay si Kristo nagantos man tungod kaninyo, ug naghatag kaninyo panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala ni mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mobalo sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Hinunoa, gisalig ang tanan sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa cross gidala ni Kristo diha sa inyong lawas ang tanantang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kundili magkinabuhi nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad, nangaayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nahisalaag. Apan karon, gidala kamo pagbalik, aron magsunod sa magbalantay ug tigpanalipod sa inyong mga kalag. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Yaon ikaw. Sa Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, ang tao nga dili moagi sa pultahan inigsulod niya sa turil ug mukatkat hinuon sa laing bahin niini kawatan og tulisan. Apan ang magbalantay sa mga karnero mosulod agi sa pultahan ug ang pultahan ablihan sa portero aron makasulod siya. Mamati ang mga karnero sa iyang tingog, inigtawag niya sa ilang tagsa-tagsa kangalan ug mag-una siya kanila sa ilang paggula. Kung atuan na sila sa gawas, mag-una siya kanila ug ang mga karnero mosunod kaniya kay nakailaman sila sa iyang tingog. Apan dili sila mosunod sa laing magbalantay, managan hinuon sila kay wala man sila makaila sa iyang tingog. Gisaysay ni Jesus kanila kining sambingaya, apan wala sila makasabot sa iyang gisugilon kanila. Busa miingon si Jesus pag-usab, sultihan ko kamo, ako ang pultahan sa mga karnero. Ang tanan nga mianhi una kanako, mga kawatan ug mga tulisan, ug busa wala mamati kanila ang mga karnero. Ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas, mosulod siya og mogula og makakaplag siya masibsib. Apan ang kawatan muanhi aron lamang pagpangawat og pagpatay og paglaglag. Mianhi ako aron makabaton kamo og kinabuhing madagayaon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Nindot kayo ang plano ni Kristo, mga igsoon, kay ang iya diayng pag-anhi nato bunga gyud sa iyang tinguha nga magkabaton tag kinabuhing madagayaon. Kaning madagayaong kinabuhi, ang meaning ani malipayon niya, kontento niya, balaan. Naaba mo aning klasihas kinabuhi, malipayon, kontento, niya, balaan. Tas ang kamot, kinsedo na aning kinabuhian. Mao na. Mga kawatan mo, mga tulisan. Matod pa ni Jesus, di gani mo muagi nako, mga kawatan mo og tulisan. Nya unsa may buhaton sa tulisan, sulod na sila aron pagpanulis, pagpangawat, pagdagmal, paglaglag. Nga nabitang mangiskis ka sa imong kilay, unsa man na imong giatiman o imong gidagmalan. Ambot lang ninyo. Kanang mga saba ka sa imong anak, unsa man na imong giatiman o imong gidagmalan. Mga tulisan. Kanang tulisan, mamugos na sila kuha sa dili ila. Nya ang kadtong gikalipay sa ilang isigkataw, ilang kuhaon mo na nga maghilak na intawon ang gitulisan. Mo na ka na mga ginikanan bitaw nga kusog ay masuko. Nya ilang anak kasig dagandagan, malipayon intawon kay kasigig dagandagan.
kaliton lang nilag kasaba, maghilak murag gitulisan. Ngano maghilak man? Kay gikasabaan. Nganong gikasabaan man? Kay nagsigi og lipay-lipay. No? Mao man ay bisyos mga kidikanan. Hasta sang pare, bisyos nas pare. Lipay kay mga sakristan. Nadigid sila mo serve, magsige lang sila suroy-suroy. Ingnon des pare, ay na magbalik din hidong. Or na inyong bisyo, panguli mo sa inyo, kusmo din taong kay naong ang sakristan siya, wa magikamanghatag kulikta, sabak ka diya. Ni atay gamayng kalipay, imo pa yung hilaptan, ikaw gani, na maginanimutan ng kulikta, magana na sila. Panagsa sa tingali, pero ambot lag pirmi sa ka. Muna, kumusta man? Gilingi ako nung na imong tupad, pangutanay na sa mga katulisan ka o liwat kang Kristo. So ang maayong magbalantay, ang iyang hunahunaon, ang kalipay sa iyang mga karnero. Matod pa sa unang pagbasa, sa may gihisgutan sa unang pagbasa. Saan to? Kinsa may nahinomdom? Ha? Ningon si San Pedro, luwasa ang inyong kaugalingon. Pabunyag mo sa ngalan ni Kristo, ni Jesus, kadtong inyong gilansang sa cross. Say pasabot ana, nga aron ta maluwas, kinahanglan nga magpabunyag ta sa ngalan ni Jesus. Kinsa si Jesus? Ang tao nga mauyoni sa mga tao. Ilang gilansang kay wa sila kauyon. Nga magpabunyag ta. Unsa may di nato mauyunan kasagaran, kana yung pag-antos. Di gid ta kauyon ana. Muna gigamit ni Jesus ang pag-antos nga wa nato mauyuni, nya inigbunyag nato matud pas ikaduhang pagbasa, gitawag na ta aron mag-antos. Kanindot no? Sige, lingay mong tupad. Inaganahan ka mag-antos. Sige ba, pangutan-a ba? Og dili gani, bunyaganan pa na. Pareha na mga fraternity ba? Di ba? Inig dawat nila na. Sa titawag nila na inig dawat. Kana bang naiusay mga matay gani na sila? Di man na hising, initiation. Muna ilang tawag initiation. Mao na ang sacraments of initiation gauna diha bunyag, nya dayon konfirma, nya dayon sa may lain sacrament of initiation. Ha? Wa na ko kibaw. Sacrament of initiation, bunyag, konfirma, ano man? Wa na bitaw kay nomdom ito. Kumpisal, Eucharistia. Mao na ang gauna gyud bunyag. Nya inig bunyag nato miambita sa kamatayon o pag-antos ni Kristo. Mao na sila nga mga gibunyagan, ang ilang kinabuhi sige nagsunod sa kinabuhi ni Kristo, muantos para sa iyang isig katao. Nya inig himo na niini ang Ginoo na mo'y mahimo natong magbalantay. Nya kung ang Ginoo na magbantay nato, matud pa sa atong tubag sa Salmo, sayang yan, magbalantay kanako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pa kanako. Stang nindota, no?
total contentment. Kumusta man mo ron? Napay kuwang o wa na? Inigtanaw ni mo sa samin, way kuwang imong naong? Ay daghang kiskisanan, badlisan, nusnusanan, kuluranan, daghan king kuwang. Pasabot dili Ginoo ang nagbantay nimo, ang yawa mo'y nagbantay nimo. Nigtanaw nimo sa imong balay na ikuwang wa. Daghan king kuwang, pintal, padakan, koralon. Nigtanaw niyo din sa parokya na ikuwang wa. Na ay kuwang muna baligya patag slat. Tanaw ninyo sa atong slat na pay kuwang wa na. Dako pag kuwang. Aw ambot apil baka ning kuwang. Nay kuwang ang atong slat pero wa man tingali ko nibati nga kuwang. Wa ko nibati ba nga kuwang? Kinsa may nibati nga kuwang? Kamo. Mao bitang wa mo na malit og slat. Kinsa kuwang pamangani ni pangayuan pagid ng pare. Pero ako wa ko mobati nga kuwang. Kun unsay naa, ako ginang i-appreciate. Mao na lipay kay ko nga sa atong SBF dag na maligya tag 76,000 ka slots na natay halin nga 16,714 ka slots. Oh, pakpak. Mo pakpak gani na pasabot kontento. No. Pareha gabi na amantay door prizes. Daghan kay nalingaw, aligre kayo kay ang grand prize pulos man to cash 20 kabuok ang nakadawat og tag 100, 20 kabuok ang nakadawat og tag 200, 20 kabuok ang nakadawat og 300 20 kabuok ang nakadawat og 500. Nag-anam nagkakusog ilang pakpak pa. Sunod na sad. Napo kabuok ang nakadawat og tag 1,000. Nya dayon ang grand prizes usa ka buok ang makadawat og 5,000, usa ka buok ang nakadawat og 8,000, usa ka buok ang nakadawat og 10,000. Yan na pag ito'y mga pakapin. Kinsay kinatiguangan mo'y mubunot sa kanang kuan, kanang makadawat og 5,000. Sus gakuntis-kuntis ang mga tiguang. Oy kadto pa jud ko kadungo kakita nga ang mga tiguang nagkuntis sa edad. Mas tiguang ko nimo. Ay mas tiguang ko nimo. Di ba mag-ilog magitay kinsay mas batanon? Nag-ilog sila kinsay mas tiguang. Mao to ni bunot din kinatiguangan. Niya ako din giingnan ikaw may nibunot makadawat man ni og 5,000 ang imong gibunot, ikaw kadawat sa kag 2,000. Hapit mamatay ang tiguang sa kalipay, no? Ana. Dito na sa kuan. Kadto na sang kuan. Kadtong 8,000. Kontis na sa kinsay kinatas ag height. Sus, lumba yung kinto-kinto. Kinto-kinto. Doon na siya ni daog. Sige, ang imong gibunot. Kay 8,000 may madawat, ani. Ang imong madawat 3,000. Sus, nalayat ang taas kayong tao eh. Ang aligre kadto ng kuan 10,000. Nako kinsay naka-perfect sa hirikada o sa nobina nga rimos atubangan. Sus, diha gyoy ni abot nga na final gyud tulo ka buok. Nakuha mo na makak. And then, wa. Mo to. Ako silang giingnan, wa man ka mo na makak, mubunot mong kamong tulo, mo na inyong kandidato niya. Kanang inyong kuhaon na tulo, mao to'y pilian, kinsay makadawat og 10,000. Bunot din sila. Ako, kamo sang tulo, makadawat sa mog tag, pila to?
Pero akong gihatag. Di oy tag 5,000. Nya atong tulo, okay sa kay mo bunot aning tulo. Ang amusag ako, ako pag gining ipatriling, kinsa ninyo dinhi ang muangkon nga ako'y kinagwapahan sa tanan nga ni aron dinhi. Ari mo sa tubangan. Naagi mga arisgado kayo eh. Ni abot gyud og ila to 11. Murag 11 ana ding murag 12 tingito nya ni back out ang usa ang kay ang usa galisod na maglakaw tiguang kay ba ingon siya padir sa una gwapa tingali ko pero karon padir tiguang nako sige back out ka sige lakaw na kay klaro kay hindi jud ka kadaog kay titinan nimong tiguang lisod nagugtikang diri sa sagdanan mo to naagi arisgado diri nahibilin mga 12 ba to or 11. Nga ako din silang gipapiyong silang mata. Di man gin mo back out. Nanagoy mga dili good kay maignaong. Pero kanang di gin mo back out. Nanagid ba? Nakopiyong mo sa inyong mata. Nga ako'y mutudlo. Naon ako sa akong kamot. Nga ang mga tao mo isa. Nigtudlo na ko ba? Naagi nigtudlo na ko. Wag ni isa eh. Pero piyong lang gid siya. Di man sa siya kakita. O naabay ni isa. Ato na human akong tudlo tanan, naagi usa nga ni stand out nga dahonog gid ang mga tawo. Ngarang sa no siya naong, bagag naong ba. Oo na. Siya day akong gipabunot. Pag ang napili nga kinagwapahan kuno to siya ang atong presidente sa PYCC. Nya katong uban mura sila nahugno nako kamo kay mga bati mamugnaong pero alang-alang sagod sila mga naong awa magi kuan ato batig naong nako makadawat san mo kada usa kay lisod ya nang magpabaga kas naong dire na kadawat sad mo og tag 1,000 kada usa na niya ang katong napilian kunuhay nga kinagwapahan according sa mga tao nakadawat sad siya 5,000. Ya kanto dayong 10,000. Sus ang nakadawat sa 10,000 bata. Simba ba karon? Simba ba kato? Kana batanon bababay. Nga kuan abi ninyo kinsay hapit mamatay og lukso-lukso ang mama. Ang bata kalmar ingil ka. Kontento na kay ang bata siyang kinabuhi na ay 10,000 og sawa kontento kay siya adili sa gito bata kay mga teenager naman ito mga 11 years old or 12 dawat din siya diri ang mama pertiging light ako nya unsaon man nimong 10,000 siya ingos mama siya ay mukupot mao day ang bata nga wa kay ma-excited at ako ihatag ni mama ako ang mama day. Ako lang yung gihisgutan tungod kay nalingaw mi kagabi niya pag kusog itong uwan abi na mo di madayo natong live band nga resulta pag humana mo diri sa kuan katong raffles kay dinhiman gituyo ra sa to nga diri gid ang katong door prizes nya kuan dayon tuang nang uwan mo na to dayon sa dang live band diya lingaw sa tahangtod mga alas 12 gabi nganong nahitabo man ni siya ing sila sa pader kadaghan nagbaha ang mga prices grabe kay pader ngano man tungod kay naa sad tay daghang mga igsuon nga mihatag sa ilang kalipay ngan hinato pinaagi pagpalit og slots sa God's Protection, Healing and Joy GPHJ mo man itong gikuhaan pero sa tinud-anay wa mahalin og horot mo na posibleng maalkansi tani alkansi naman mas short di ay sa budget kay ngatong gibaligya 45,000 ka slots nga tag 100 per slot ang nahalin pa as of yesterday 38,000
6,117 slots. Oh, pakpak. Naapay 6,883 slots nga wa pa mahalin as of yesterday. Nya gahapon man ta tong deadline ani or mo na nay murag tawag na tog last day. So atong i-extend karon kay part pa maros Abril. So karong adlaw Kotob now natog mahalin banig horot ang 6,883. Niya ug moapil mo sa 10 slot challenge katong tag 6,000 hangtod rasad na siya karon. Nya as of yesterday nakadawat na tag 10 slots challenge nga 317 kabuok. Pakpak sa 317 nga niapil. Kining tanan mura ra ni siya duwa-duwa. Pero sa nakita nato ang atong ginagmay nga pagpaambit nagkahulugan di ay og dagko nga kalampusan, dagko nga kalipay og dagko nga tingusbawan. Mao na ang maayong magbalantay, dili magsapayan kung gamay ra ang iyang ikahatag basta lang para sa uban. Mao na kamo nga nintabang ani namalit og slots, congratulations. Nya kamong mubalik pagpalit og slots tungod kay tiwason gid natog palit ang nahibilin, labaw na gyud kaayo ang grasya ang inyong madawat, no? Na lingiya imong tupad. Ina mo balik pagpalit og slot. Ina. Nawa na giniling sa kapoy palit pa dire. Ang nagsunod sa Ginoo di ginakapuyan, pero kana mga tulisan, mga kawatan, kapuyan na sila kay mga tapulan man na sila. Pero ang kaning mga kasunod sa Ginoo di gid na kapuyan. Bisan pag anigwa nay madawat nga kaayuhan, bisan pag ang kasakit mahimo pa nilang kalipay sa ilang kinabuhi. Muna wala nay magmakulang pa kanako. Hinaut unta mabati ni natong tanan tungod kay kita nagsunod man sa maayong magbalantay. Manindog ta ug atong ipadayag ang atong pagsunod sa maayong magbalantay. Nagatuo ako sa Dios Amahan, magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, ilansang sa krus na matay o gilubong, nikonsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, ang saka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios ang atong makagagahom nga Amahan, nga unta ihatag niya kanato ang atong mga panginahanglan. Busa, malaumon kitang muingon, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang simbahan lukop sa tibuok kalibutan, ang Espiritu sa nabanhawng Kristo, magiya kaniya ngadto sa tanang kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang kanasuran, magwagtang sa mga kalainan, nga maoy hinungdan sa pagkabahin-bahin, hinuon tinguhaon nila, nga makabot ang pagkamanagsuon sa tanang tao, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga problema nga gisagubang sa atong nasod karon, magdala ka nato ngadto sa mas dakong kahiusahan, magampo kita sa Ginoo.
Amahan pamatia ang among pagampo. Nga sa mga masakiton ug sa mga nanginahanglan, ipadayag unta ni Kristo ngadto kanila nga ang mga pag-antos sa krus mao'y magdala ngadto sa himaya sa pagkabanhaw, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pagampo. Nga ang nabanhawng Kristo magpuyo dinhi sa atong kasing-kasing ug maghiusa kanato diha sa iyang gugma, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pagampo. Nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pagampo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pagampo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pagampo. Nga ang mga nangamatay natong kaigsuunan, makasulod na tipon sa turil sa maayong magbalantay, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia ang among pagampo. Langitong Amahan, gibanhaw mo si Jesus gikan sa kamatayon, busa dawata kining among mga pagampo nga gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imo mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Itugot o Ginoo ang kanunay nga pagkalipay pinaagi ni ining mga misteryo sa Pasko aron ang walay hunong nga buhat sa pagpanubos kanamo mahimo nga tinubdan sa among kalipay nga walay katapusan, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na,
usa ka kalibutan nga nagunob gibag-o, diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo.
Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga na kanimo makagagahong amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manonobos.
Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ay pamulong lamang umamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. O maayong magbalantay, patalinghugi kaming imong panon, og ipahimutang diha sa sibsibanan nga walay katapusan, kaming mga karnero nga imong gitubos, pinaagi sa bililhong dugo sa imong anak, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sumakadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nong katagbawan, divine contentment. Nya mahitabo ra ni kon sama sa mga apostoles magsunod gyud ta sa pulong ni Kristo og mahimo sadtang liwat niya nga moamping og mohatag og kalipay sa atong isig katawo. Salamat sa nihatag nato kalipay nga namalit nato dinhig mga slots og nialagad nato karon. Labi na gyud ang nialagad nato ang atong mga PIMAG, Eucharistically Ministers, PYCC, ang atong mga asherites, atong mga love offering assistants, ang atong mga lectors og salmista, ang atong mga sacristans, ang atong mga IT, ang atong mga parish personnel, og ang atong choir, ang San Vicente Ferrer choir, og ang mga nihimo sa ilang mga formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Jovito Jr. and Mrs. Bibi Desiree Pitogo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. So ang atong mga slots para sa kumbinto, ang SBF DAG na apay available nga 59,286 slots, tag 500 ni per slot. So padayon tang mamalit ni ini. Nga ang atong God's Protection, Healing and Joy or GPHJ ato ning itiwas og baligya karong adlaw, last day na lang ni na apay 6,883 nga available. Karon sad ang last day sa atong 10 slots challenge nga tag 6,000 per challenge. So atong pakpakan ang namalit sa atong mga slots. Salamat kayo. Muhatag ko ninyo report sa atong financial status sa parokya as of March 2023. Ang atong beginning balance is 3,623,640 pesos. Ang atong total cash receipts for the month of March is 6,372,328.98 centavos. Ang atos ang total cash disbursements for the month of March is 7,953,727 pesos and 24 centavos. Ang atong ending balance as of March 31, 2023 is 2,442,241 pesos and 74 centavos. Atong pakpakan ang tanan na ni-contribute ni ini gikan sa kolekta hangtod sa mga slots. Salamat sad sa atong Finance Council na mao'y nag-andam sa atong mga accounting, recording, and keeping of records nato and atong mga financial. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo.
Salamat sa Dios. Ato ding nalimtan og pasalamat ang atong mga children nga niya karon dinhi, atong tagaag masipang pakpak ang atong mga children. Salamat kayo ha mga children. Balik-balik yun mo kanunay.